ang pundasyon alang sa propesiya. Nakadungog usab ako sa tingog sa Ginoo nga nagaingon, kinsa ang akong ipadala o kinsa ang moadto alang kanamo, og mitubag ako ani ako ipadala ako. Ang trono sa Elohim mao ang sentro sa pagpangagamhanan sa tibuok universo. Ang mga kerubin mao ang mga binuhat, mga labing suod kaniya. Sila ang nagamando sa mga legyon sa mga manulunda. Sukad sa pagpakasala sa kalibutan, ang mga kerubin adunay dakong papel sa relasyon sa Elohim o sa katawhan. Tungod sa propesiya, nabuksan ang tabon nga nagapakita sa atong dili makita og dili maabot nga kalibutan. Pakita nato ang mga kerubin nga nagatindog tupad sa trono nga nagabuhat ubos sa mando sa Elohim aron motabong kanato. Ang Elohim ug ang cherubim, mga mensahero sa kalayo, unsa may gibuhat sa cherubim, pagmalandong sa himaya sa Elohim. Ang cherubim og katawhan, leon, baka, tabo og agila, pag-ilis sa nahulog. Ang Dios, ang Elohim og cherubim, mga mensahero sa kalayo, usa sa nagadilaab mga binuhat milupad paingon kanako, dala ang nagasiga nga baga nga iyang gikuha gikan sa halaran gamit ang puthaw nga sipit. Hunahuna ang nga ikaw gipasanag sa usa ka suga nga sobra kahayag ug talagsaon nga tanang imong hunahuna ug pagbati na butyag sa gayud. Mao kini ang kasinatian ni Isaias tihang nakita niya ang trono sa Elohim. Ang iyang reaksyon, alaot ako, mamamatay ako. Unya usa ka kalayo nga binuhat sa Hebreo Seraph, mihunong sa pagawit sa pagkabalaan sa Elohim. Mikuha ang nagdilaab nga baga gikan sa halaran ug misiguro kang Isaias nga ang iyang sala gipasaylo. Apan ang kerubin wala magpasaylo sa salas ni Isaias, nagdala lamang siya sa mensahe sa Elohim, kay mao kini ang papel sa usa ka kerubin. Gikan niadto mauusab kini ang papel ni Isaias. Makapatingala nga si Yeshua miingon, kabahin kang Juan Bautista, usa-usab ka mensahero sa Elohim. Siya usa ka siga og masanag nga lamparahan. Unsa may gibuhat sa mga cherubim, busa iyang gipapahawa ang tawo og giputang niya ang mga kerubin sa sidlakan sa tanaman sa Eden, uban sa nagadilaab nga espada nga nagalihok sa tanang direksyon aron pagbantay sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi. Una nato sila nailhan sa Biblia pagkahuman sa sala nila Adan ug Eva, unsay baluhaton nga gihatag sa Elohim kanila arong ilang bantayan ang dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi sa ato pa aron pungan nga ang mga tawo nga mosulod sa tanaman sa Eden. Apan ang ilang presensya dili makalilisang, nahimong usa kini ka ginagmay nga representasyon sa trono sa Elohim, diin ang garasya nagakikan. Ang pulong nga gi-translate nga ibutang syakan, gigamit sa pagtumong nga ang Elohim nga nagapuyo sa santuaryo. Ikan ni ini miabot ang pulong nga Shekinah nga nagpasabot sa himaya sa Elohim nga nagapakita sa arka, kaliwala sa mga kerubin nga nagrepresentar sa trono sa Elohim. Ug unsaman ang ilang ginabuhat sa trono, sila nagasimba ug nagatuman sa mga direktang sugo sa Elohim alang sa mga magapanunod sa kaluwasan. Pagpamalandong sa himaya sa Elohim. Sa atubangan sa trono may usa ka dagat nga sama sa salamin, nga sama sa kristal, ug sa taliwala sa trono ug sa palibot niini may upat ka buhing binuhat mga puno sa mga mata sa atubangan ug sa likod. Ang mga deskripsyon sa mga kerubin nga nagapalibot sa trono sa Elohim nga gisulat nila Isaias, Ezekiel ug Juan halos parehas. Isaiah 6:1-4 mga binuhat nga kalayo seraphim, unom kapako. Sila nag-awit, balaan, balaan, balaan. Napuno ang templo sa aso. Ezekiel 1:5-14 mga sulo nga nagdilaab, upat ka mga pako.
Upat ka nawong tawo, leon, baka, agila, nagasidlak, pinadayag 468. Mga buhing binuhat, unom kapako, sila nagadayeg balaan, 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 liki, alayon, akap, aman, and an eagle. Uno sa mga mata, ang mga kerubin nagasidlak ug nagadanag ang mata, simbolo sa kahayag nga nagpakita sa himaya sa Elohim. Ang tanang binuhat sa Elohim gidisenyo aron mapakita sa isang himaya. Ang mga tawo nga gihimo sumala sa iyang dagway ug ang mga anghelikong binuhat nga naa sa iyang. ang cherubim og katawhan, leon, baka, tawo ug agila. Ang unang buhing binuhat sama sa leon, ang ikaduhang buhing binuhat sama sa nati nga baka, ang ikatulo adunay sa nawong nga sama sa tawo, ug ang ikaupat nga buhing binuhat sama sa nagalupad nga agila. Ang deskripsyon sa mga kerubin nagtugma sa mga simbolo sa upat ka pangunahan nga tribo nga nagkampo palibot sa santuaryo. Juda, Isakar, Sibulon, Ruben, Simon, Gad, Ephraim, Manase, Benjamin, Dan, Asher, Naphtali. Ang bagong Jerusalem gisaysay nga may kaparehong porma, 12 ka ganghaan tagtulo sa matag kilid. Gusto sa Elohim nga mapalibutan siya sa iyang katawhan sama sa pagpanglibot sa mga kerubin. Gusto sa Elohim nga magpuyo kita uban kanya, mahitabo lamang kini sa pagbalik ni Yeshua. Apan dili ta kinahanglan maghulat hangtod niana nga higayon aron mabati nga kita anaa sa trono sa Elohim. Pagilis sa nahulog, unya mitan-aw ako og anya usa ka kordero nga nagatindog sa bukid sa Sion, ug uban kanya ang usa ka gatos, kapatan og 4,000 nga may ngalan sa iyang amahan nga sinulat sa ilang mga agtang. Dili tanang kerubin mituman sa ilang tahas, usa kanila nga puno sa himaya ug katahom. Nagtuo nga ang tanang himaya gikan sa iyang kaugalingon ug dili sa Elohim. Si Lucifer ug ang iyang mga anghel anaa sa bukid sa Elohim, apan sila gipapahawa ang ilang lugar ilisan sa mga magapagbiling matinud-anon sa kordero. Tungod niining talagsaong milagro, ang tanang binuhat sa langit nagawit sa panaghiusa, takos ka Yeshua, kay gipatay ka ug ikan sa tanang tribo, pinulungan, katawhan ug nasod, imo silang gihimo nga gingharian og mga saserdote aron mag-alagad sa atong Elohim, ug sila magahari sa yuta. Kining tanang langgitnong mga binuhat adunay usa ka tumong mga labaw sa tanang butang nga ilang gihatagan og dakong pagtagad. Ang iyang iglesia sa libutan nga puno sa pagkadautan, nagpakaning kamot sila alang kang Misaya, ubos sa iyang mando aron pagluwas sa hingpit, niadtong mutan-aw ug matuo kanya. Kining mga langitnong intelente nga mga binuhat nagapadali sa ilang misyon. Nahiusa sila sa usa ka balaan nga panaghiusa sa usa ka kahalagdon og matahog nga katuyuan, og ang pagpadayag sa gahom, kaluoy ug gugma og himaya sa gilansang og nabanhaw mga manluluwas. Sa ilang pag-alagad kining mga panon sa langit, nagpakita kung unsa-unta ang iglesia sa Elohim. Si Misaya nagapamuhat alang kanila sa langit nung korte nga nagapadala sa iyang mga mensahero ngadto sa tanang bahin sa kalibutan aron mutabang sa tanang nagantos nga mutan-aw kanya alang sa tabang espirituhanong kinabuhi o kay hibalo.